Straight to the point. Ug karon ania ang inyong anchorman. Non inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ini po niyo boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pitsa 26 na. Buwan karon mahigala sa Mayo, tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon hatagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may isgutanan karon nga buntaga mga higala ang transition team sa incoming Mandawi City Mayor Jonky Uwano nakadiskubre og gihulagway niini nga excessive o nang hinubra nga pag-hire og mga trabahante diha sa City Hall. Straight to the point. Atanig pagtagad do buntaga mga higala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ambot lang ka mahigala ining transition team ani unya unsa kay madiskubrihan mahigala sa transition team ni Pamela Barrecuatro, sa transition team mahigala ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Labi na mahigala unya ang mga kontrata. Ay katanig pagtagad mahigala ang mga kontrata, mga transaksyones sa Kapitolyo nga maukay na ginaunya Dinini ang unsa ning gipangsudlan mahigala nga mga transaksyones sa Kapitolyo o ga mga negosyo mga higala nga gisudlan sa Kapitolyo. Tagaan tanig pagtagad karong nga buntaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Karong adlaw ang Lunes, maoron ang regular session sa mga sakop sa provincial board sa atong hunta provincial sa Sugbo. Straight to the point. Ato mga higalang sundan, no? Ang ilang sesyon karong hapon. Tan-aw nato mga higala kung unsa ning ilang mga unsa ni agenda sa ilang sesyon o kumusta man ka apil ba sa agenda or wa maapil sa agenda or bantayanan ba sa i-apil mga higala unya sa kini ang other matters sa indayken bantayanan kini mga sukid tig paminaw. Ang 1.2 billion pesos nga supplemental budget nga ipalusot unta niadtong adlaw Miyerkules. Straight to the point. At nagpagtagad buntaga mga higala atong reporter diri sa Provincial Capitol ato lang iandam-daan kay ato ning i-live mga higala para maklaro tani. May baw-an nato ang mga board members mga sukid tig paminaw kung asa sila ni dapig. Dapig ba sila sa mga tao sa Sugbo o mudapig sila ni Gwen Garcia sa Cebu? Straight to the point. Unay dakong pangutana daron. Kay niya naman, karong hapon regular session. Niadtong Miyerkules nagpatawag si Gobernador Gwen Garcia og special session. Gicertify as urgent ang pagpalabang sa 1.2 billion pesos. Straight to the point. Unsa may implication kung urgent? Ilaktod ni mahigala. Dunay shortcut nga himuon aron nga mapasar. So karong hapon tan-aw nato mahigala og kumusta man. Onya kinini ang mga board members og mohangyo sila ngadtong Gobernador Gwendolyn Garcia day nga ay na lang mig apilaan na gob oy kay padung na magkamubabay gob maapil maapektaran sa mi aning kalakiha. Ay nagtan-aw ang mga Subuano ninyo. Nagtan-aw ang katawhan ninyo. Unsay inyong baruganan ini kay magsisyo naman karong hapon. Mahibaw-an na din hiron no? Og kinini ang unsay baruganan sa matag board member. Kung ugaling idayon gyud pagpalusot ang 1.2 billion pesos mga higala nga gusto gyud mga higala maaprubahan na paaprobahan ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Bisan pa man og Tam Jones na si Gwen, taman sa John na lamang. Mahumana niyang termino karong nga June 30. Apan grabe gihapon mga higala nga nagkisi-kisi gihapon nga ipalabang ang 1.2 billion kadakuan ang kwartaha oy. Straight to the point. I hope mahigala ato mga board members ayuhan ninyo ato ning i-discuss karon nga buntaga. Ayuhan ninyo na dinha kay kini kwarta ni. Dili ni mga higala ginagmay nga kantidad. Dili ni milyon lang. Saba magani kayo mga higala mga tao sa 125 million
nga confidential fund ni Sara Duterte. Saba gani kayo kanina bilyon 1.2 billion. Straight to the point. Unya pagkahuman shortcut lang. Karuhon tan kay kini kwarta kwartas katawhan 1.2 billion. Unya kung i-certify nga urgent sa to pa i-shortcut lang ang pagpalabang. Straight to the point. Kay bawal ba may unsay but pasabot ug nga certified as urgent, Muna magklaruhay ta karon butaga mga higala tagaan tanig pagtagad. Matistingan karon ang mga board members, kung ugaling i-appeal nila palusot ni karong hapon. Matistingan mahigala asa ba sa dapig. Dapig ba sila ni Gobernador Gwendolyn Garcia o dapig sila sa mga Subuanon? Straight to the point. Ang tanig pagtagad do buntagas tuban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya mahibaw-an na sad mga kaigalaan kadto to ang anindot man tong gisulti mahigala ni Tata Corominas sa iyang post in fairness niya nindot tong imong gisulti Tata Corominas labot sa pag-attend og session no okay to imong gisulti ang mga proseso inana no pero karong hapon may baw ana mo og panalitan ipalabang gyud ning 1.2 billion mahinaot ta nga kining imong gipanulti sa imong gisaysay sa imong post nindot nga tan-aon nindot nga paminaon hinaot nga inline po na napita ang imong desisyon. Kay lisod man kay nga nindot kang pagka saysay ang procedure unya paghiman-himan pa tuara dito mahigala sa unahan ang ang pinakalintungan na igyod ang ultimate gyud mga higala nga gusto mahibaw-an sa katawhan ang imong desisyon kung ugaling ipalabang gyud dayon kining 1.2 billion pesos bisag hapit na nahuman ang termino ng Gobernador Gwendolyn Garcia sige lang gyapon mga higala. Straight to the point. Ang pagtagad rubutaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga sukit tibuminaw dito sa kauluhan Presidente Ferdinand Marcos Jr. tuwa karon sa Malaysia aron pagtambong sa ika-46 nga ASEAN Summit and related summits. Straight to the point. Og si Vice Presidente Sara Duterte mularga sab karong adlaw hangtod sa Hunyo 4 ngadto sa Qatar og sa Netherlands. Straight to the point. Executive Secretary Lucas Bersamin nibutyag nga aduna pay dugang mga opisyal nga maapektuhan sa nagpadayon nga reorganisasyon sa kabinete ni Marcos. Straight to the point. Arohon taning ilang reorganization tinuod ba gini nga tinuod ba ni mahigala gyud nga iyang bag-uhon ang dagway sa iyang kabinete or mura lang ni mahigala iya lang reshuffle or unsa ba ni drama lang ning tanan. Ang pait kung kadtong mga kinini ang tarong gyud sama mga higala sa bag-o paunta nakalingkod sa Anggara day na apil lang submit og dili mabalik og kwan nya katong uban gipabilin man nya aton tan-aw ni mga higala og unya kumusta man ka as Cristina Garcia Frasco doon na itulong nga natangtang gyud doon na po uban kapituko pa ang uban. Ato ning hatagag pagtagad rubuntaga sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini guban pa maskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko